Board high school na sila, hapit na ang graduation. Daghan na silang danggo o plano alang sa maabot. Apan usahay dilitan na nga saad matuman. Oh, pero nahadlok ko basin lahi na atong dalan ini college. Bisa na sa tapadulong diliti kabiyaan. Labay sa pipila ka semana, nagkahinay-hinay ang ilang panagstorya. Pasaylo ako, murag dili na pareha sa una. Baaba kilain? Wala, pero murag mas maayo nga diri lang kutob lahi na atong mga pangandoy. Mauna bagyod, human sa tanan natong gikaagian. Salamat sa tanang memories, ikaw ang pinakanindot nga parte sa akong high school life. Pero usahay, ang pagigugma, kay kabalopod mo let go. Dili ko gusto nga mawala ka, pero kung mauna ang makapalipay nimo, akong dawaton. Niabot ang adlaw sa graduation, nakita sila pag-usap, nagsulog sa ilang toga, nagngisi sila sa usag-usab. Bisan adunay kasakit sa ilang kasing-kasing, usa kaya usa ka congratulations. Walay kasuko, walay pagdumot, usa lang ka pa namilit kayo sahay. Ang unang gugma dili mahimong katapusan, apan mahimong usa ka matahom nga handumanan, nga pilig yun malimtan. Niabot ang adlaw sa graduation, nakita sila pag-usap, nagsulog sa ilang toga, nagngisi sila sa usag-usab. Bisan adunay kasakit sa ilang kasing-kasing, usa kaya usa ka congratulations. Walay kasuko, walay pagdumot, usa lang ka pa namilit kayo sahay. Ang unang gugma dili mahimong katapusan, apan mahimong usa ka matahom nga handumanan, nga dili gyud malimtan.